Zamboanga del Norte gideklarar isip communist insurgency free. Ang dugang detalye sa nato sa report ni Lady Mary Luya. Human sa pipila ka tuig nga nailawom ang probinsya sa Zamboanga del Norte sa hulga sa kasamok, gumikan sa mga walhong grupong NPA nga nagtago sa nagadaiyang kabukiran niini, pormal na gyud kining gideklarar nga communist insurgency free sa gipahigayong second quarter meeting sa Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council o Provincial Development Council ning Abril 20, 2022 sa Zamboanga del Norte Cultural and Sports Center, istaka ning Dakbayan sa Dipolog. Sa paghatag og update ni Brigadier General Lionel Nicolas, Philippine Brigade Commander sa 102nd Brigade mahitungod sa anti-insurgency and anti-terrorism campaign dinhi sa Region 9, iyang gibutiyag nga ilang girekomendar ang probinsya nga insurgency-free na kini kauban sa Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Sur, diin Misamis Occidental Sub ang nag-inusara karong area, dihin kay balo ang nagtago ang guerrilla front Sendong o gituhuang nagkahinay na ang puwersa sa maong grupo. Mihatag usabog updates mahitungod sa peace and order and safety situation sa probinsya si Police Colonel Giovanni Hyacinth Calyao, Zamboanga del Norte Police Provincial Office Provincial Director, ingon man si Agent Marvin Santos, Provincial Officer sa Philippine Drug Enforcement Agency, Zamboanga del Norte, ang mihatag og update kalabot sa anti-illegal drug campaign. Niini mipadangat sa iyang pagpasalamat si Governor Roberto Uy nga matud niya tungod sa maong programa ug daghanan pa ang naghatag og kabag-uhan sa kinabuhi sa mga kaigsuonan ning probinsya ug malipayon sab sa kanunay nga pagserbisyo kay daghanang nadani pagbalik sa matarong nga pagpuyo ilabi na sa mga kaigsuonang rebelde. Dugang sa gobernador kini tungod sa hiniusang kusog, sila nibalik na sa atong gobyerno hinungdang angay pasalamatan ang labang makagagahom. Sa laing bahin, laing tulo ka bag-ong surrendery kun kanhing mga miyembro sa walhong grupo ang gipresentar sab sa maong higayon ni Mr. Oliver Ombus, Provincial Director sa Department of Interior and Local Government, diin gilangkuban kini sa usa ka Jeline Anlas ug Aldren Estrella, parehong lumulupyo sa lungsod sa Sergio Osmeña o Jessie Pularan dinhi sa Dakbayan. Pipila sa mitambong sa maong panagtigom si Vice Governor Senin Angeles, First Lady ug former Dipolog Mayor Evelyn Uy, Congressman Isagani Amatong, Major General Generoso Ponyo, Philippine Army Commander sa 1st Infantry Division, Brigadier General Camilo Balutan, Regional Director Nika 9, ug Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., Philippine Army Commander, Western Mindanao Command, mga mayores sa nagkalain-laing lungsod ng probinsya, kasundaluhan ug kapulisan, kauban pa ang former rebels dinhi sa probinsya. Magpabiling updated sa pinakaling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni, alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.